Kini atong latest weather update Thursday, July 7, 2022. Padayong nakaapekto ang Intertropical Convergence Zone or kini ang panagtagpo ng duha ka hangin gikan sa northern ug southern hemisphere sa may southern Luzon, Visayas ug sa lalawigan sa Mindanao. Ang tibuok Visayas, Palawan kasamang Kalayaan Islands ug ang Occidental Mindoro makasinati na medyo mapanganoron ngadto na sa madag-umon na kalangitan ug naay mga pag-uwan ug kini mga pagpanugdog og kilat. Magdala kini usahay kusog na mga pag-ulan na posible ang mga flash floods or landslides ilabi na sa mga vulnerable areas. Padayon ta mag-monitor sa ta mag-i-issue ng mga thunderstorm or rainfall advisories kasama na ang heavy rainfall warnings. Para sa atong mga dugang detalye, bisitaha itong mga official social media accounts. Kini si Jomar Eclarino gikan diri sa DOST Pag-asa Mactan. Maayong adlaw ug keep safe everyone.